Hai Nang, happy birthday. Saman. Happy birthday daw yung si mama o si papa. Happy birthday gikan diri sa mga tanan. Kaya wala man ka, wala may handa. Una, na ako'y gamay yung speech para sa imuhang birthday. Kay ug ako mag birthday gina speech po na ako sa akong sarili. Ano pa makita man sa akong kaya sa Book of Psalms Salmo 145 all chapter na siya. Ako nang gina speech pag mag birthday ko. Kay wala man kadre ako na lang mag speech para sa imo. No, kung na kay Bible diha pwede mga magdungan sa kuha. Una sa tanan, happy birthday and naotong tanga more birthdays to come pa para sa inyo. Ano man? Sabi ko sa kura Psalms 145 awit sa pagdaig. O, akong Diyos ug Hari, isangyo ko ang iyong pagagamhanan. Pasalamatan ko ikaw hangtod sa kahangturan. Pasalamatan ko ikaw sa adlawong tanan ug daigon ko ikaw hangtod sa kahangturan. Gamhanan ang Ginoo, ug ang ayan gayud nga laing siya. Dili matukid ang iyang buhat. Daigon ka sa mga nabuhat mo sa tanang kaliwatan. Isangyo nila ang mga buhat mong katingalahan. Isangyo sa mga tao ang imong himaya ug kahalangdon. Ug pamalandungan ko ang kahibulungan mong mga buhat. Isangyo sa mga tao ang mga buhat mong katingalahan. Ug isaysay ko usab ang imong gahom. Ipanugilo nila ang imong kaayo ug mag-awit sila sa imong pagkamatarong. May gugmaon ug manluyo ang Ginoo. Dili daling masuko ug puno sa gugmang walay paglubad. Maayo siya sa tanan ug manluyo sa tanan niya ang binuhat. O Ginoo, mudahay kanimo ang tanan mong binuhat ug magpasalamat kanimo ang tanan mong katawhan. Isangyo nila ang himaya sa imong gingharian ug ang imong gahom aron masayran sa mga tao ang gamhanan mong mga buhat ug ang halangdong himaya sa imong gingharian. Ang imong gingharian walay katapusan, ug maghari ka hangtod sa kahangturan. Mutuman gayud ang Ginoo sa tanan niya mga saan, ug makita ang kamaayo niya di sa tanan nga iyang gibuhat. Tabangan niya ang tanan nga anaa sa kalisdanan, ug lipayon niya ang tanan nga anaa sa kagulaanan. Ang tanan nga mga buhi malaumon nga nagalagad kanimo, ug hatagan mo sila sa pagkaon nga ilang gikinhanglan. Hatagan mo sila sa pagkaon nga ilang gikinhanglan, ug tagbaon mo ang tanan mong binuhat. Matarong ang Ginoo sa tanan niyang buhaton, ug nagikan siya ang kaluoy ang tanan niyang gibuhat. Ang Ginoo andam nga motubag sa tanan nga mosangpit kaniya. Kung matinud-ano ng ilang pagtawag kaniya. Hatagan niya sila sa tanan nilang gikinahanglan. Sila nga nagpasinungog kaniya. Tagdon niya ang ilang pagtuaw ug luwason niya sila. Panalipdan sa Ginoong tanan niya nigugma kaniya. Apan naglago niya mga dautan. Daigon ko kanunay ang Ginoo. Daigon balaan niya ngalan hangtod sa kahangturan. Amen. Diba? Magkamaayagin sa Ginoo. Okay, kada birthday na to. Ginahatagan tanya another life sa atong kinabuhi. Nang pasensya na kay wala kilaing ikatag sa imo ang dili maura gid na uga ayaw kalimot sa gisulat diri sa Jeremiah 20:11 29:11 Jeremiah 29:11 nagingon ang Ginoo diha nga ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo sa paghimo kaninyo mga swagon inay malaot ug paghatag kaninyo kaugmaon nga inyong gipangandoy. Mag na atong kanunay nga pagkauna-unaon nga bisag nata sa kalisod. Ang Ginoo, anaa kanunay nagauban ka nato. Amen. Bye. Nga mora to. God bless and happy birthday again. Patay handa, mingaw. Kasunod na lang pag-uli ni mo. Magulat mi sa imo. Amping, bye-bye.